Basig namin mga pangutana. Kaya kana bitang video diya nga patyo nila ang tao nga moingon dag Allahu Akbar. Allahu Akbar kanang kamulo silang patay video mong gid na. So, unsa na Muslim na sila? So, mo tay pangutana ni sister ba? Nganong nakaingon man ta nga Muslim to? Allahu Akbar man. Pwede mag-Allahu Akbar ang dili Muslim. Di panangita na Allahu Akbar is God kung is great. kung magtanaw mo og bold nga salida, siguro sure ko wala kay wa man nakapananaw. Pero kung mananaw mo, nay maingon diya nga babae nga oh my God, di ba? Oh my God. So daw be, unsa man na siya nganong nagtawag man siya God? Unsa may labot sa iyang relihiyon? Dili bot pasabot nga nay nang rape nga pari sayop na ang Katoliko. Kay wala may labot ang pari o wala may labot ang Katoliko. Di ba? So dili bot pasabot nga naay Muslim nga unsa ning nakabuhat og salaod sayop ng Islam. Di ba? Sama po sa Mormons, dili po pasabot nga naay Mormons nga nangilad sayop ng Mormons. Di ba? Tungod kay lahi ang reliyon, lahi ang tao. Di ba? So ingon pa nila nga ang Muslim kuno malangit kung makapatay. Kung tinuod pa nganong kabalo mo unsa kadaghan ang Muslim sa kalibutan? Almost 2 billion. Kung tinuod pa na napakay mabilin nga tao sa kalibutan. So, ang Saudi Arabia puro Muslim nganong makauli man nila mga bana dire, di ba? O kana kung kinaiya man sa tao iya ana, walay labot ang relihiyon ana. Kung hubaro nato ang Islam gikan sa pulong nga kalinaw. Di ba? Busabi taw pag magtagbo ni sa musilingan, may ning assalamu alaikum, ang kalinaw maana kanimo o ang Islam maana kanimo. So ang Islam di ay hubaro nimo siya binisaya gikan sa pulong nga kalinaw. Hubaran nimo siya English gikan sa pulong nga peace, di ba? Hubaran nimo siya Tagalog gikan sa pulong nga kapayapaan. So karon ibalik nimong kapayapaan sa Arabic, Islam. May gibili ni Kristo sa ato. Aya siya ni sakas langit. Ningon siya sa Biblia, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw maana kaninyo. Di ba? So ang iyang gibilin sa ato ang kalinaw o kaning relihiyon nga ginganlag Islam.